Hello, maayong gabi dinha kaninyo tanan mga papangno. Welcome to my YouTube channel, Sam's Transformation. Ania kita karon sa programa ni Papang mga papang. Kung bago pa mo sa akong channel mga papangno, Sam's Transformation, palihog na lang pod subscribe, like and share mga papang para daghan ang malamdagan nato nga mga igsuon no nga nisimang na sa mga laing dalan mga papang ug mahibalik sila dinha sa dalan sa Ginoo mga papang. Ug may gabi usab sa tanan nga mga atong mga silingan dinha sa intong spare parts dinha sa ilang ago ug sa Arin's Barbershop dinha sa ilang Richard Guapo ug sa Palawan sa Exquisite ug sa Papang's Eatery no. Ako anang eatery mga papang, mga unta ninyo dinha mga papang no. Mabuntag ug mamudto mga papang. Ug maayong gabi usab sa mga empleyado no dinha sa DCCO ug uban pang mga bangko, mga establishment dinhi sa Bayawan no. Maayong gabi sa tanan mga papang. Kining mga taknaan mga papang ato kini gihalad no alang sa ato ang Ginoong Hesukristo mga papang. Kabalo na kita nga sa matag adlaw-adlaw busy kita kaayo sa ato ang mga gipang buhat mga papang no. Dahil pagkahuman kapoy na kaya ang atong lawas mga papang. Unya sa pagkatinuod wala kitay panahon na sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Mao nang ania kita karon mga papang no sa programa ni Papang sa YouTube, sa atong YouTube channel, Sam's Transformation mga papang no. Haron pagpaminaw sa pulong sa Ginoo para kita malamdagan sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. O kini mga papang ang atong programa mga papang no naghisgot kini kabahin sa atuang pagtuo ug sa kinabuhi ni Hesukristo. Kay buot man kita nga atong palambuon ang atong relasyon ug pagtuo nato dinha sa atong Ginoong Hesukristo mga papang no. Kay kitang tanan iya raman ta mga binihat tanan mga papang. Dayon naghisgot usab kini mga papang no sa iyang kinabuhi. Kay kita usa ka Kristiyano, usa ka Katoliko apan wala kita kaayo makasabot jud sa unsa ang atong kinabuhi isip usa ka Kristiyano nga subay gayud usab sa kinabuhi ni Hesukristo mga papang. Munang matag adlaw-adlaw mga papang kung hatagan ra gud ta grasyas Ginoo no, maayo ra atong lawas, mag-vlog ta kada adlaw, mag-live ta kada adlaw mga papang kay atong pagahisgutan usab ang kinabuhi ni Hesukristo base sa ato ang ebanghelyo o gospel mga papang no sa ato ang simbahan nga Katoliko mga papang nga mauusab ang gibasa sa pari sa mga minister ang ato ang gospel karon mga papang. So anaa na ta kita mga papang sa Agosto 31 no katapusan na sa August mga papang ugma bare months na gyud mga papang no sugod na bugnaw na kayang hangin mga papang ug bugnaw na pud ang beer mga papang no. Drink moderately lang pud. Dayon na mga papang no na kita sa katapusan sa bulan karon sa Agosto 2023 Wibis nga adlaw mga papang. Ug karong adlaw mga papang atong basahon ang gospel nato karon no subay sa ato ang simbahan nga Katoliko mga papang o ebanghelyo. Ubani ako kaninyo sa paminaw ni ini kay anaaman kita sa kahanginan mga papang no sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga papang. Busa magsugod na kita mga papang no sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kung ang agalon sa panimalay na sayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya ug dili mutugot nga ang kawatan bulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam. Kanunay, kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon. Kadtong gipiyalan sa iyang agalon
sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon ug hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga nakaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultian ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung siya daotang sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli akong agalon, ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon mahibalik usa usa ni anak kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui. Ug tagud-taguron siya sa agalon ug pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ang atong itubag mga papang, daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Thank you so much no sa paglantaw no. Antora Lynn. Good morning. Good morning. Good morning to you. Good morning to you, Lynn. God bless to you and God bless to your family. Okay, Lynn. God bless to you, Lynn, no? O sa imong mga trabaho din na, no? Lagmit na ani siya sa gawas, no? Kay good morning man ang iyang istorya. Good morning po din na, Lynn. So, ana mga papang, no? Kung ato ni subaybayan ang gospel karon mga papang o ebanghelyo nato mga papang, naghisgot kini sa kinabuhi ni sa atong Ginoong Hesukristo kung kanus-a siya moadto niining kalibutan. Pero iyang gi-explain mga papang nga wala gayud bisan usa ka nato nga nahibalo kanus-a siya moabot niining kalibutan. Busan ni bilin sa og mensahe mga papang para kanato mga papang, no? Isip ka magtutuo dinha ni Hesukristo, miingon siya busa pagbantay kamo. So unsa man ang atong bantayan mga papang? Siya nga moabot din sa kalibutan. Ang iyang pasabot mga papang kay surprise man iyang paabot din sa kalibutan, wala may bisan usa nga nahibalo kanato, no? Iyang pasabot mga papang kanunay kita magampo kaniya, kanunay kita magadahig kaniya o kanunay kita magsubay sa iyang unsa iyang gipangtudlo nga mga maayo dinhi sa kalibutan mga papang, no? Ug kanunay kita magbuhat og maayo mga papang kay sa panahon nga moabot siya dinhi mga papang, usa na kita kasulugoon o usan na kita kasumulunod ni Hesukristo nga maluwas na ining kalibutan mga papang. Mao na iyang pasabot mga papang, no? Busa mag-andam gayud kita kanunay kay wa na to mahibal-i kanus-a moabot ang anak sa tao, no? Ang Ginoo mismo nagpakatao mo ang anak sa tao si Hesukristo mga papang. Pero siya ra pud ang Ginoo Japon mga papang. Okay. Giingon ni Hesukristo mga papang, no, wala gayoy tawo nga nahibalo nga moari siya sa kalibutan, kanus-a siya moari sa kalibutan. Pero kung sa may nahitabo mga papang, adunay mga tawo, daghang mga tawo, no, nga nasayod kanus-a matapos ang kalibutan, kanus-a moabot si Hesukristo dinhi sa kalibutan, ilanang gi-proclaim mga papang, no, ilanang gisangyaw, ilanang giistorya mga papang. So kung makadungog mo ana mga papang, ayaw mo tuo mga papang. Kay si Hesukristo ra mismo ang nahibalo ug kita wala ta mahibalo kanus-a siya maabot sa kalibutan mga papang. Kung kanang mga tawana gaistorya nga nahibalo sila kanus-a maabot si Hesukristo, hearsay lang na mga papang, no? O matawag sila nga hipokrito, no? Nagtig pa karon ingnon sila sa ilang kinabuhi aron tuuhan sila sa ubang tawo nga sila ang gakaput sa kamatuoran mga papang. So usa ka na kadako kayong sayop sa atong isip, usa ka magtutuo mga papang, no? Sa Katoliko
ilabi na sa ato ang simbahan nga Katoliko mga papang, atong tuuhan nga si Jesucristo ra ang nahibalo gayud sa tanan kano sa siya maabot dinhi sa kalibutan mga papang. Kita nga mga tao mga papang, wala kitay katakos sa pag hisgot ni ana no kanus kay kita ginama lamang ta sa ato ang Ginoong Hesukristo mga papang. No ayaw mo tuwa na mga papang. Kung aduna mo'y tawo nga nadunggan ni ana, so usana mo sa nauwat kung mutuo mo ni anang tawhana. Kay klaro kayo ga istorya si Hesukristo dinhi sa atong gospel karon mga papang. Klaro kayo no. Iya gud giingon nga walay nahibalo bisan usa kanato no nga kano sa siya moabot niining kalibutan. Ang ikaduha nga istorya mga papang, naghisgot kini kabahin kung kinsa man ang buutan o maalamon nga sulugoon. Okay, nihatag og sumbingay si Jesucristo mga papang. Ang unang sulugoon mga papang, gihatagan niya og obligasyon mga papang no. Unya ang iyang obligasyon iyaha usab gituman mga papang, gipakaon niya ang iyang isig ka trabahante, isig ka sulugoon no, gipakaon niya sakto, gipapahuway niya sakto, trabaho pod nga sakto sa oras inyong pahuway trabaho pod. Dahil iyang gipalangga ang iyang isig ka sulugoon mga papang. Sumao kini ang gikahimutan ni Hesukristo mga papang no. Usa kini ka sitwasyon sa buutan nga imahin sa usa ka tawo mga papang. Okay, ang ikaduha ka istorya mga papang, mao ang usa ka sulugoon nga paglakaw sa iyang amo, ang iyang gibuhat, mingon siya sa iyang kaugalingon mga papang nga dugay pang muuli ang akong agalon. Nga sa ato pa mga papang, namakak siya mga papang nung adi to mahuli ang atong agalon no. Ni gimakakan to niya ang isig kasulugoon niya mga papang no. Dayon dili siya kontento mga papang. Siya ang nagpahari-hari, iha pang gibunalan ang iyang isig kasulugoon mga papang. No? Dayon sa ending mga papang kani nga istorya mga papang wala gayud nahimuot si Jesucristo mga papang no. Mabutang kini siya sa sulugoon mga papang nga wala sayod mga papang ug miingon atong Ginoong Jesucristo mga papang no. Pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto maghilak siya og magkagot sa iyahang nipod. So ngilngig kay ang istorya sa atong Ginoong Hesukristo mga papang no. Meaning to say mga papang, ang kaning sulugoona panisan gayud siya sa Ginoo mga papang no. Magkagot siya sa iyahang nipon mga papang. Meaning to say, maadto gayud siya sa walay nahot nga gitawag nga impierno mga papang. Okay, ato kining i-relate sa ato ang kinabuhi mga papang no. Sa atong tinuod nga kinabuhi mga papang, adunay mga characteristics o mga tawo nga susama usab niini mga papang no. Gani mapili lamang ang mga buutan o maalamon nga mga tawo mga papang. Susama sa giistorya ni Hesukristo sa permiro nga pasumbingay. No? Usa ka maalamon o buutan nga tawo nga gatuo gayud sa ihang amo. Nya ang ending ang iyang amo ni salig kaniya gipiyalan siya og iyang gisalig ang tanang katigayunan kaniya mga papang. Talagsara kay na siya mga papang. Dayon ang usapod sukwahe opposite ang iyang gibuhat mga papang. Kung ato kani base sa tong kinabuhi mga papang, nasayod ko nga kita tanan naka-experience na manggutag trabaho. Kung wala ato ang head o manager o amo o sir ang atong buhaton, nagbuhat na ta sa ato ang tagsa-tagsa nga buluhaton nga dili konektado sa ato ang trabaho mga papang. Inana ra kadali himuon mga papang no, ang sayop mga papang, pero kung magsubay gayud kita sa tinuod mga papang, lisod kaayo mga papang, kay bisan wala pagalantaw ang atong amo mga papang, buhaton man nato unsa goy tinuod, unsa goy maayo, unsa goy tarong, ug unsa ang atong responsibilidad, atong duty, obligation ato gud pagabuhaton bisan wala pay galantaw nga amo mga papang no. Pero bugat na siya buhaton mga papang. Munang sa kanunay magampo kita kanunay mga papang no, nga lamdagan kita sa balaang Espiritu Santo no, sa Espiritu sa Ginoo
nga sa panahon nga ana ata sa atong tagsa-tagsa katarbaho giyahan kita no, hatagan kitag kusog, hatagan kitag sakto nga huna-huna aron makabuhat kita sa sakto pod sa ato ang mga tagsa-tagsa kaobligasyon mga papang. Inana na siya ka importante mga papang no. Maunang sa matag adlaw sige ta og live mga papang kabahin sa kinabuhi ni Jesucristo, kabahin sa atong pagtuo kay ganahan ta o atong ato ang paninguhaon no o abto no nga mahisuod kita dinha sa ato ang Ginoong Hesukristo mga papang. Kay subo kay pamalandungon mga papang no sa tibok adlaw atong gibuhat ang tanan 24 sa atong trabaho busy kay ta pagkahuman kapoy kay ta wala tulog dayon ta wa na tay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga papang. Maunang aniya ang programa ni papang dinhi sa ato ang YouTube channel no Sam's Transformation. Munang i-subscribe gayud ug follow na lang pod, like and share mga papang kay anang paagiha atong gipaambit usab ang message ni Jesus Christ ngadto sa uban. So manghinaot ko mga papang no nga nasabtan nato na tanan ang atong gipang istorya dinhi karong higayuna o karong gabiuna mga papang para malamdagan kita kanunay ug mahatagan direksyon ang atong kinabuhi tagsa-tagsa ka kinabuhi dinhi sa kalibutan mga papang. Kay dili laman ho kung una-una na to ang atong gipalabi ang atong lawas nun nga aspektos kinabuhi, ang atong kalibutanon nga kinabuhi, pero wala kita nangandoy o naghatag og panahon sa ato ang espirituhanong kinabuhi mga papang. Dili lamang lawas ng mga papang no kalibutan ang atong gitutukan dinhi sa kalibutan. Ang pinakalabaw nga importante kay mga papang mao ang ato ang espirituhanong kinabuhi. Maong naa kini ang programa ni papang no dinhi sa Sam's Transformation kay para kita tanan malamdagan kita sa kinabuhi o sa mga pulong sa ato ang Ginoong Hesukristo mga papang no haron mabago ang atong panglantaw sa ato ang kinabuhi mga papang. Manginaot ko mga papang aduna kitay nakuha karong gabi una, aduna kitay napupo sa ato ang gipang share dinhi sa programa ni papang no sa YouTube channel Sam's Transformation. Ug kini mga papang ato kining palambuon, ato kining huptan og palambuon sa atong kinabuhi haron ma-develop nato ang unsay sakto nga pamaagi ug unsaon nato pagdala ang atong kinabuhi mga papang. So daghang salamat mga papang sa inyong mata, sa inyong dalunggan, sa inyong kasing-kasing, sa inyong presensya no karong gabi una mga papang. Manghinaot ko nga sa sunod live nato mulantaw ra gyapon mo mga papang no. Wala ko'y fix nga schedule mga papang unsa oras akong schedule sa matag adlaw-adlaw, pero maunang i-all bell na lang po mga papang para updated dahil mo sa akong live mga papang no. Pag live nako naka-live na po mo daan mga papang. So daghan kayong salamat mga papang no sa panahon. Dayon God bless us all. I love you all. Bye bye sa pagkakaroon. Dayon kita-kits na punta ugma mga papang.